Hasta pagkabuanga. Ako ng amigo nga si Ernesto sa muka. Na problema man siyang buhok ng piting kulunga. Di ko na matuyod. Iyang gipatlansa. Gibalibaran siya sa mamlansakay. Kay grabe ko nung pagka-isurap lansahon. Wa siya kay baw kung siya tambal. Labaw sa kong wa kay baw. Pero unsa ka no? Ugluulon ko to ang atong amigo nga si Alimukoy. Kay swito to siya. Kay kira ang tao mo to ang iyang amahan. Swito to kung sa pagpakulot sa buhok. Pagpakulot. Pagpatuyod sa kulot nga buhok. Basta naong kulot rabang naong ato. Bay, saan ka sa magitan-aw mo diya? Nagtanaw ko gana ang vlogger ba? Sikat kayo sila. Challenge ba? Bay, dahil problema na ko, bay. Akong amigo nga si Ernesto ba? Sa buka. Basta makaluya, bay. Nagsikin kung ana siyang buhok. Unya. Nisulti siya na ko nga. Iya ta ko nung gipaplansa. Wa na ni sukol nga mga plansadiro, plansadira kay puting kulutas yung buhok. Gusto niya nga iyang ipatulin. Basig wa sa ligo-ligo? Ayaw, kada oras na maligo siya. Para nga muusab niyo yung itsura. Niligo gini kaya? Hingiligo kayo niya. Karon bay, niduol gi ko nimo diri kay wa ko kalibutan. Gusto unta ko nga kanang matabagan ba kay ikaw may swito kay imong mga gikanan sa unang panahon. Bahin na ng mga kulot nga pa estrito ng buhok. Oo, kaya ako ang ginikanan ni edad ko tong 143,000. Muti na sus. Unya. Unsa may angay na ko buhaton bay para makatabang sa taon ko atong abiguhan ako. Uy, Kuan siya. Sa iyo na unsa may tambal ana? Soft drink ra. Ha? Soft drinks. Atay simpula ra gud ay. Sa taong ka. Unsa man sa niya soft drink? Pwede Coke, pwede Sprite. Pero ang epektibo kana Sprite. Sprite yun. O ba tuloy din sa buhok? Oo, kay medyo man na siya. Sprite. O lagi kay medyo man na siya kanang bukal-bukal no. Oh, Ini unsa may paagi ana? Usaon man ako. Himo. ing na siya siguro ito. Ayaw ipa supak niya. Humuli niya ang Sprite og tulo kagabi sa tubig. Ah. Oh. Yun ana ra din natambal ay. Inana na. Nya. Unsa dana na siya tanan? Kumpleto bisag usaw na niya. Kumpleto na. Straight ang buhok na niya. Basta ang naong. Basta Kay bawo naong. pa sa tugnaw. Anak, tuloy na naw na. Sige bay. Lamat kay akong balikon. Oh, yung ikaw, di ka mo tambalan na. Kay, Dili na sa ko kay bisig Okay. straight naman gamay. may kulong kikag naong. Sige bay, sige bay. Oh, sige, sige. Ita gini akong buhok mo puti magipakulungan ani nga. Maglisod ko na magkuha og kuto ani. Ako mo kan ipaplansa unta kay para motuyod ni. Di magid mo kuan motuyod di kay musub ka mo kuan magid ang mamalansayan ni kay puti lagi ko kulunga ko no. Na problema di ko ani usaon ko gyud. Mo pay di pa akong naong kulot kayo. Samot mo gino. Di nagid mahimo ni. Muna pati daghan kuto ani. Wala nga. Sao ko magid sulban ani bay. Oh bay. Sama ka nga magulano mo ngano ka. Na problema lagi ko kung buhok lagi nga usaon ni pagtuyod. Naanay solusyon anak bay. Usaon bay? Ang kanang imong buhok, ang kanang buhok nimo nga kulong, ato nang ipatuyod. Dali ra kay tuo lang ako kay naay sulbad na anak gikan ko dito ilang alimukoy nang utana ko. Yung usa bay gitambag ni alim ko. Niingon siya, ang imo ko nung pagkabuhaton anak bay. Sa iyo ra kayo ang tambal pa lang mo straight na imong naong. Ang naong. Kasi ang buhok niya. Si kapariha man ko imong kulutasan na imong naong. Ayo ko dugay-dugay og istorya nga kanang unsay itambal ani kay gusto na ko matuyod lagi ni. Ah, malipayo na ka nga tuyod kay mo aron mo gwapo imong itsura. Magkapariha na ta. Sige, anak bay ang tambag. Sprite na kuno. What? Kanang sprite ng ilim nung tamis kay ba? Sprite. English mo man imong sa Sprite siguro. Okay na ba? Sprite. Maura na siya god. Sprite ay. Unya, ang imong buhaton anak bay, pahumulan ra nimo og tulo ka gabi. Unya, mao dayoy imuhang pagkabuhaton nga imong itambal. Mao ba? Oh, Salamat kay bayha nga. Naagi na sulbad gyud sa kumbok ng matuyod di. sunod na bay. Grabe na ng istrita. Basta ning hitsura ka. Mutuyod pa ni. Sangko si mong tuhod. Salamat kay bay. Oh, yun anak ko tika ka amigo. Yaan to na ko kay ako ni buhaton na. Oh, sige bay. Asa mo ka mo ato imuha man ning balay. Ako na lang uli balik kon tika. Sige. Oh. Ay, yes, tumala ta kung ginol ha. Ihulom sa tubig. Oh. Salamat kayo kay. Wali payo lagi ko kay. Mutuyo na gini kong naong. Naong buhok niya. Parang, ako rin baka buhat ko ni. Nalimot man ko nga. Usa, wala ko mainis siya. Usa ang paggamit atong Sprite.
Gibangkong na. Ako tong balikon sila ha, oy. Kipasin mo nun. Aw. Ay, sa sunod na lang, tulog ko ng gabi. Tanaw na itong bunsaon niya pag-diskarte. Sunod na lang gabi, oy. Mauna ni ang sulbag siguro nga matanos niya akong buhok. Ang gingon niya nga Sprite and yang pasabot ang animal nako. Kaya karon ako ni humulan din ani planggana kay may sulti na nga humulan ni. Nindot gi kani kay Sprite nga gi huluman ako. Matay ang Sprite. Coke ang takob. Nya ang sud Sprite. Nindot kani murag mao na gini tambal gid sa buhok na kung kulot nga matanos. Gago! Inilutaw na ni. Ayaw sa tikop niya kay Juan ha. Kunay karon na. Mahumulan na siya. Maraming tingin na. Bukati ang tambag na. Ako. Limit. Para ba ito siya mo istorya ra ba nga kung saan ni Juan ay? Kung saan pagtambal ani nga. Sabi ka imnon ba kani o? Diba? Nalimot yung kugyo. Nagpunta na. Ingora man siya ng Sprite ra. Ako lang siguro ni Juan. Ako ina nga ko. Imnon gini siya siguro kay Sprite man. Kunay ako sa humulan sa diha ko. Tulo kagabi kay. Para gid nga matanos gining kulot sa kong buhok yun. Wala nga. Diyan ko sa diha kay alis ko des balay. A few moments later. Sakto na kayo kay tulo na kagabi Ya buntag na ron. Mabuti ingon nga. Imnon na siya mabuntag. Imnon ko na ni akong kuan gay. Kung dito yung tambal at inuran mo, huwag mo dito ikon. Huwag nila yung solusyon, ani. Siyempre, imnon gini siya. Kay Sprite man. Oh my God! Imnon eh. Gago! Huwag, nanganay kanay na kung tiyada. Ang uban ako na iligo para po siguro ba? Ligo ulit eh. Palagi nga, siguro gini siya matanos, gini akong buhok. Ay na kayo kong ulo na. Gini, siguro gini matanos, gini. Wala ka, atos kong suot ko balay kay akong tanaw sa amin. Nya! Sana Abay na! Naunsan naman akong panagway, oy! Na-imbis unta matuyo unta akong buhok. Naunsan naman yung nalarot namin noon eh. Wala man buhok akong agtang. Ang sulti ni Tutong, mura to'y tambal ko nitong Sprite. Nga makapatanos. Tinuod na tanos. Pero noon siya mi, nahawa naman yung hatubangan na ni. May taling tumbagan, Tutong. Bantay ni siya na koron. Naproblema ni noon sa kuwan eh. Ngaibis yung tama tanos. Tanos gito tinuura, pero saman, nahukab naman yung hatubangan na ni. Bantay ka na koron. Basta bumalik ka. Di ka magbahay na koron. Oh my God! Antay ka na koron buwangan karon. Naunsa naman niya akong buhok. Bay, ngano magabay? Ikaw ba? Ang imong gitambang na ko, matano sa buhok. Ang ulit eh. Kunya, tinuod na tanos niya. Ano naunsa man eh? Inahaw ka mo lang. Nahawan lagi na, bay. Ito man magkano mo akong gingon na ang Sprite tumula tulog kagabi. Oo, gito man ako. Maumit ang ngari ko kay tulo na magkagabi. Giunsa man dali mo ko tambal. Akong ginom ang gatunga. Ang gatunga, akong gibobos kong buhok. Ay para ko lumatanos. Sus buang nga bay. Nalimot ko gingon nimo kay mo ingon sa diali nga ang tambal na ato ang humulan. Ang katore din tabon. Napamagani dito. Napagito sobra dito. Ha? Tanawan to. Dali ko no. Tanawan. Tanawan na. Unsa man ako. Tanawan na. Napagani sobra. Napay sobra na. Asa ka tabon na? Grabe na ko. Sabi kay ahat na baho dahil nga. Nahurot ang buhok nimo. Kibuntag sa'yo. Sige ka ginom. Marpas mo ninong katiwas. Ganun nga magkamusulti na ko. Kamaw di anaw ni tapag. Waday. Huwag sa kusulti ni Ali. Hapon pa man ko niya kistorya. Para makuha na. Parehatan doon. Ikay inom ka niyo. Ayaw, bay. Wala pa ko tamahaw, bay. Wala pa mahaw. Pahala ka kuha kay pamahaw. Ayaw, bay.